Hello. Maayong buntag ka natong tanan. Naanasad ta diri no nagtigom sa ato ang pagpanimbahon karong Domingo ha. Na-bless ba mo sa inyong adlaw-adlaw nga gipangbuhat sa inyo ha? Okay ba mo? Naanasad ta diri no nagsimba ato ang daykon ato ang buhi nga Dios. Og ato siyang kantahan, halalan og maminaw ta sa atong pulong sa atong Ginoo ay unubanan ni Pastor Gideon. Og dili pa ta magsugod akong ihatag ang opening prayer ni Pastor Gideon. May buntag no sa matag usa ato tas pagsugod sa atong panimbahon ining adlaw. Ato ang ipiyong atong mata, ato ibaya ato makamot ngadto sa atong buhing Dios. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga mao'y nag-amuma sa matagusan namong kakinabuhi. Dios nga mao'y naghatag kusog. Naghatag ka o Dios og maayong panglawas sa matagusa. Gikan pa sa miaging Domingo hangtod nining adlaw. Amahan, salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo. Niya kami o Dios aron sa paghalad sa among kinabuhi. Sa tanan nga niya kanamo o Dios. Niya kami o Dios aron sa pagpasidungog kanimo. Aron sa pag-awit o pagdaig pagpasidungog ganha kanimo. Imong gibilin o Dios ang imong mga pamaagi kung unsaon kanamo pagsimba. Imong gitudlo kanamo ang mga pamaagi kung unsaon kanamo pag-alagad. Ug among nakatunan tungod sa imong tabang. Ug niya kami o Dios aron sa paghalad kanimo sa mga pagdaig pagpasidungog ganha kanimo. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon. Gikan pa o Dios sa miaging Domingo hangtod Ginoo sa tanang mga adlaw nga imo kaming giubanan, imo kaming giproteksyonan. Nagmalipayon kami amahan, nagmalipayon og nagmadaogon og nagmalinaw ng matagusa aron kami makadaig kanimo, aron makapasalamat kanimo. Nining adlaw o Dios, imo na usab kaming panalanginan, imo na usab kaming panalanginan o Dios sa mga panalangin nga imong gisaad sa matagusa. Panalangini Ginoo ang tanang mga tao nga magasimba kanimo nining adlaw, dili lamang sa tibuok nasod sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Nga nining adlaw o Dios, magasimba ang tanang nagtuo kanimo, magasimba ang tanan nga misalig ni dawat kanimo, ang tanang tao nga dunay pagtuo kanimo. Magahalad gayud og mga pagdaig nining adlaw, magahalad gayud og mga pagpasidungog nining adlaw. Thank you so much Lord nga nining adlaw amo kang daygon, bayawon, simbahon og pasalamatan. Og salamat o Dios sa lain na usab nga panalangin, pabor nga imong giandam alang sa matagusan namo kinabuhi. Sa tanan nga miduol kanimo, sa tanan nga magdaig kanimo, sa tanang maghalad kanimo o Dios, sa tanang magpasalamat kanimo, ang imong saad nagsulti kanamo nga panalanginan mo ang tanang midangog og imo gayong panalanginan ang tanan nga misalig mintuo kanimo. And thank you so much Lord, ang among pagsimba kanimo sa kinikailhanan nga dunami Dios nga magilagaran. Usa kini kailhanan Ginoo, timailhan nga dunami Dios nga tag-iyas sa among kinabuhi. Dunay Dios nga may tag-iyas tanang butang. Dunay Dios nga nag-ayo, nagbag-og, nagluwas kanamo gikan sa sala. And thank you so much Lord sa imong pagdawat sa mga pagdaig, sa among pagpasidugnan ha kanimo. I-bless ang matag-usa. Bisan pa sa among makaigsunan nga nagikuba, nakigduyog sa among pagdaig kanimo ni adlaw. Naaman karon sila sa ilang Pinoy anan, naaman karon sila sa nagalaing mga lugar pinaagi sa ilang pagduyog sa among pagdahig, pagsimba, paghalad kanimo amahan. Nining adlaw pinaagi sa Facebook Live. Lord, ang pulong mo kinabuhi ko, among gideklara o Dios ang imong pagpanalangin usab ngadto kanila. Dinang kalipay kalinaw o Dios, maabot usab ilang masinatian usab ang mga pabor nga imong giandam alang kanamong tanan. And thank you so much Lord sa imong pagpanalangin kanamo. Daigon ka na mo Dios, amo kang awitan, amo kang simbahon, ang imong mga pulong nagsulti kung saon namo paghalad ang among Dios na may tag-iya sa mong kinabuhi. Amo kang sayawan, amo kang daigon, halaran sa kusog nga gikan kanimo. Salamat Lord sa imong pagdawat sa mga pagdaig, pagpasalamat. Alang lamang kanimo ang tanang mga pagdaig, alang lamang kanimong tanang pagpasalamat. Himayag kadungganan sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen.
Amen. So pabilin tas pagpamarog mga igsoon ko sa Ginoo. Amen. Sa usbon ko may buntag ka natong tanan. Amen. Madaogon ba ang anak sa Dios? Amen. Kumusta man ang diin niaging mga adlaw, mga tibok simana sa atong mga kinabuhi? Kumusta? Niaging simana atong gihandom ang kamatayon ni Jesus. Amen ba? So, nindot ka istanan kung maghandom ta sa kamatayan sa atong buhi nga Dios kay diya na to magpamalandungan kung unsa ta nga gimahal sa atong buhi nga Dios. Unsa ta nga gipangga sa atong buhi nga Dios. So, dalaygon ang Dios ug may buntag usab sa nagsunod sa atong FB Live. Ang Dios magapanalangin, mag-uban kanatong tanan. So, ato ta sa atong mga pag-abi-abi, mga igsoon ko sa Ginoo. Sa dihang mo abi-abi ta, aduna gyud paglamanuhay. Nya, pwede ra gyud kaayo atong pakapinan og kanang nalipay kog dako nga niya ka brad sis. Amen. Hallelujah. Atong lamanuhon, unya atong gamiton ang atong mga kamot, tibok na tong kusog, huna-huna, kasing-kasing atong kumustahon ang atong igsoon Dios pagtuo. Nalipay ko dako kay ikaw ania. Nalipay ko dako kay makauban na sabta. Nalipay ko dako kay ikaw misimba. Igsoon ko kumusta ka na pagkaanindot mo simba. Pagkaanindot mo kanta. Og ang tanang anak sa Diyos Adonai Panaghiosa, panagbingkil kalintana, paharion ta ang gugma, dawata ang akong kamo, igsoon ko kumusta ka, pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, og ang tanang anak sa Diyos magkahiosa. Yes, Lord. Lindot kaayo. Matod pa diya sa salmo nga lindot lantawon ang anak, ang mga katawhan sa Diyos sa dihang nagkahiusa diya sa pagdaig, pagsimba sa atong buhi nga Diyos. Amen. Hallelujah. Hallelujah, mga igsuon ko sa Ginoo. Atong ipaubos ang atong kasing-kasing o guna-huna. Kanang atong angkunon mga igsuon nga. Kanang wala tayong mahimo kung wala ang Diyos atong kinabuhi. Amen? Mag-unsa ta kung wala ang Diyos. Dili kita magkaguliyang ang tao kung walay Diyos sa iyang kinabuhi. So bless kita mga igsuon. Nga sa dihang gitawag ta, gipili ta sa atong buhi nga Dios. Ni-respond ta mga igsoon nga nangalagad ta niya. Amen? Atong ipasusi ang atong kasing-kasing o hula-hula nga to sa atong buhi nga Dios. Kay siya nga Dios, may ingon man sa Jeremias 17:10, ingon siya nga, ako ang Dios nga nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. So mga igsoon ko, nagbarog ka karon diha, nagbarog ta. Nakita na sa Ginoo kung unsay sulod sa atong kasing-kasing huna-huna. So kay nakitaan man na sa Ginoo, itugya na sa Ginoo mga igsoon ko sa Ginoo. Amen. Yes, Lord. Susiha kinabuhi ko nga naginahanglan sa tandog mo pukawa ang akong nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo
ako ug akson mo. Ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sama ka usa tagbawa ako. Punon mo ania ako Ginoo. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord. Glory to you, Jesus. Susihan Ginoo, kinabuhi ko nga na kinahanglan sa handog mo. Tugawa ang akong nahikatulog na paghigugma. Diha kanimo Ginoo. Kumpi ako ug akson mo. Ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sama ka sa tagbawa ako. Punon mo ania ako. Kumpi ako ug akson mo. Ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo. Sama ka sa tagbawa ako. Thank you, Jesus. Punon mo ania ako Ginoo. Yes, hallelujah. Punon mo ania ako Ginoo. Yes, hallelujah. Hallelujah. Yes, hallelujah. Yes, Lord God. Thank you, Lord Jesus. Sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagkutot kanunay sa among mga tagsa-tagsa kakinabuhi, O Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagpanalangin, Amahan. Salamat, Lord, sa panahon, Lord God, nga kanunay ka nagkupot sa among kinabuhi, Lord Jesus. Save kami, Amahan. Kung ang Diyos lang ang mukupot sa atong kinabuhi, ana atas kaluwasan mga igsoon ko sa Ginoo. Salamat, Lord, sa imong kaayo, Lord God, sa imong pagpanalangin. Dalaygon ka, Amahan. Yes, Lord Jesus. So ato ta sa mga pagdaig mga igsoon ko sa Ginoo. Sa dihang mo daig ta mga igsoon, aduna dyan ay panagsayaw. Amen. Ipakita ko na ito mga pahiyumon nga panagway, bi? Amen. Hallelujah. Ipakita na ito atong panagway nga tibok na itong pagkatawa nga madaogon. Amen. Sa dihang mo daig ta, musimba ta sa itong buhi nga Diyos, ipakita mga igsoon nga piskay ta. Kanang bitong mudaig ta sa Ginoo nga kanang energetic. Amen. Manay gusto sa Ginoo mga igsoon nga energetic ta nga mudaig musimba sa itong buhi nga Diyos. Kay kabalo ba mo mga igsoon, ang Diyos nitikang siya og midungaw siya nato kung kinsay tinud-anay nga nagdaig og nagsimba sa itong buhi nga Diyos. Amen. So ang atong audience mga igsoon, dili ang atong katatad, kung dili ang atong Diyos nga maitagiya sa itong
kinabuhi. Amen. Atong ihatag ang pinaka-the best ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Adlaw karon sa pagmaya. Hallelujah. Adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ta, ang pagdaog ni Kristo kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Amen. Gawas nun sa balatian, gawas nun ta sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Adlaw karon sa pagmaya, adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ta. Amen. Ang pagdaog ni Kristo kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Gawasan sa balatian, gawasan ta sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Yes, Lord. Karon ang adlaw sa Diyos. Adlaw sa Dios. Karon ang adlaw sa magdaigong pagsimba. Ibayang atong mga kawat. Atong tamo. Molokso. Molokso masaya, masinggit o Magmugya. Dalaan. Dalaygon ang Diyos. Karon ang adlaw sa Diyos. Karon ang adlaw sa Diyos. Karon ang adlaw sa pagdaigong pagsimba. Ibaya ang atong damog. Molokso! Molokso, masaya, masinggit o maghugya. Dalaan, damhanan ang Diyos. Daigon ko ikaw. O Diyos, lalaping damhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos, naway kausapan, hangtod sa kahangturan. Daigon ko ikaw, sa way katapusan. Yes, Lord! Karon ang adlaw sa Diyos. Amen! Karon ang adlaw sa pagdaig o pagsimba. Ibayan mga kapatidsan. Atong damo. Molokso! Molokso, masaya, masinggit o maghugya. Laan, damhanan ang Diyos. Daigon ko ikaw, o Diyos na labing damhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos, naway kausapan, hangtod sa kahangturan. Daigon ko ikaw, sa way katapusan. Daigon ko ikaw, sa way katapusan. Daigon ko ikaw, sa way katapusan. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus.
Yes, Lord God. Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus. Nga amo kang pagadaykon, Lord Jesus. Hantod sa kahunturan, Amahan. Walay katapusan ang among mga pagdaig, mga pagsimba nga hatanin mo, Lord Jesus. Yes, Lord God. Kasaligan ka, Amahan. Ikaw ang Diyos kasaligan sa tanang butang. Even sa among mga kinabuhi, tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord Jesus. Pag-amo ka, Lord Jesus, ang piton, Amahan. Ikaw ang Diyos kasaligan, Lord. Dili kami angay mahadlok, may mabalaka, kay ikaw ang Diyos nag-uban ka na mo. Ikaw ang Diyos kanunay nag-amping sa among mga kinabuhi. Hallelujah. Ikaw ang Diyos kanunay nag-uban ka na mo, Lord Jesus. Makasinati man, Amahan, og mga kabug-ation, ikaw ang Diyos na sayod sa matag-usa na mo kakinabuhi, Lord Jesus. Mo na imong pasalig ka na mo, Lord Jesus. Nga ingon ka, Ginoo, nga ako ang Diyos nag-uban ka ninyo. Bisan asa ka mo, di ka mo angay mabalaka, kay ako ang Diyos. Lig-unon ko tamo og tabangan og upanan sa tibok ninyong kinabuhi, Lord. Salamat kay Ginoo nga imong pasalig, Amahan, nga dili kami angay mahadlok, dili kami ang angay mapalaka, kay ikaw ang Diyos na guban ka na mo. Yes, Lord Jesus. Hallelujah, Lord God. Thank you, Lord Jesus, sa imong mga saad sa kanamo, Lord God. Namo kanay nagdugang hatag ka na mo kadasi, Ginoo, nga nagpadayon kami, Lord Jesus, sa pag-alagad ka na kanimo. Salamat kay Lord God. Walay kahandog o kapalaka, kay ang saad mo, Ginoo, magauban ka. Karon og sa walay katapusan, Ulay makulang ka na ko kung anak ka. thank you, Jesus. Hallelujah. Sa pangit-ngit man, O Diyos, kahaya ka. Gidanagan mo, halanggan ka, Ginoo. Kasaligan o dili ka mabukan, Yes, Lord. kay Diyos ka nga damhanan. Kanunay anaa Sa bisan asang dapitan. Yes, thank you, Jesus. kay Kay na kung magauban ka, Diyos na kasaligan. Yes, Lord Jesus. Kasaligan ka, mahal sa kanang butang, Lord Jesus. Yes, Lord. Walay kahandog o kabalaka. Yes, Lord Jesus. Kay ang saan mo, Ginoo, nagauban ka. Karon og sa walay katapusan, Walay makulang ka na ko kung anak ka. Sa pangit-ngit man, O Diyos, kahaya ka. Ang agianan ko, ginanagan mo, halanggan ka, Ginoo. Kasaligan o dili ka mapukan. Yes, thank you, Jesus.
kay Diyos nga gamhanan. Kanunay anak sa bisan asang dapitan. Kay kana kumagaubad ka, Diyos na kasaligan. Yes, Lord. Diyos nga kasaligan. Diyos nga kasaligan. Yes, Lord Jesus. Hallelujah, God. Kasaligan ka, Lord. Yes, Lord. Kasaligan ka, O God. Di mo masahan, diligin mapakyas. Ang imo mga pulong dili gayon mapakyas, Ginoo. Ang tanan matuman, amahan. Thank you, Yes, Jesus. Lord God. Yes, Lord God. Kanimo lamang, Lord Jesus, kami masalig, Amahan. Kanimo lamang, Lord Jesus, mudangup, Ginoo. Kanimo lamang ni Lord magsalig, Amahan. Tungod ikaw ang Diyos, gamhanan, Amahan. Gamhanan sa tanan, Lord God. You are the kings of King, Lord God. Diyos nga walay sama. Diyos nga walay makatandi. Yes, Lord. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsali. Kanimo lang ako may katabawan. Ay ka, Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsali. Kanimo lang ako may katabawan. thank you, Jesus. Kay ikaw ang akong Ginoo. O gusto kong makauban kanimo. Gamhanan ka, O Diyos sa kahanturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang mutan. Niini kalibutan. Yes, Lord. Pagkatahong gayud sa imong ngalan. Yes, Lord, thank you, Jesus. Kay ikaw man ang kaluwasan. Dadako ngadto sa imong trono. Kay gusto ko makauban kanimo. Gamhanan ka, O Diyos sa kahanturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang mutan. Niini kalibutan. Yes, Lord. Matuo kami, Lord God. Masalig lamang may kanimo, Lord Jesus. Yes, Lord God. Matuo ko, masalig ko kanimo.
Yes, Lord. Gamhanan ka, O Diyos sa kahangturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang, niini kalibutan. Gamhanan ka, O Diyos sa kahangturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang, niini kalibutan. Yes, Lord God. Thank you, Lord God. Ikaw ang Diyos nga among giila, nga gamhanan, Diyos nga balaan, Diyos nga walay sama, Diyos nga dili mahimo sa tao, apan diha kanimo. Ikaw ang Diyos makabuhat sa tanan, Diyos nga milagroso, Diyos nga mananambal. Ikaw ang Diyos amahan, gamhanan. Ikaw ang Diyos Ginoo, walay makakumpara. Busa, Lord, kasaligan ka sa tanang butang amahan. Diha kanimo, O Diyos, kami adunay kaluwasan amahan. Sa tanan namong pagabuhaton, Lord Jesus, luwas kami kanunay amahan. Bisan asa kami moadto amahan, bisan asa kaming dapita, Lord God, sa among unsay pay among mga pagabuhaton, Lord, sa adlaw-adlaw. Diha kami kanimo magsalig, O Diyos, kay ikaw ang Diyos amahan kanunay nagkupot sa among mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Diyos ka amahan nga wala minimo buhi, ni wala minimo kalinti, Lord Jesus. Saad na kanimo, O Diyos, nga kanunay ka nga nagmonitor sa imong mga katawhan nga na magtinud-anon sa pag-alhagad nga kanimo, Lord Jesus. Salamat, Lord. Kanunay ka amahan nagasangkap, Lord Jesus, sa mga panginahanglanon sa imong mga katawhan amahan. Kay gusto ka, Diyos, nga sa tibuok kinabuhi sa imong mga katawhan amahan. Ikaw ang Diyos maalagaran amahan hangtod sa imong pagbalik, O Diyos. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo. Salamat, Lord, sa imong pagkabuutan nga Diyos. Diyos ka nga sa limbahon, Diyos ka nga walay sama, Diyos ka, Ginoo, nga maayo sa tanang panahon, Lord God. Kanunay ka nagatagbo sa imong mga katawhan, Lord Jesus. Dili ka mahutdan o pamaagi, Lord, kay ikaw ang Diyos nga tigpamaagi, Lord Jesus. Sa panahon, Lord God, ang imong mga kaanakan nga muduol kanimo, Lord Jesus. Ikaw ang Diyos naghatag og mga pamaagi nga sa matag adlaw, Lord Jesus, nakalabang kami kanunay, Lord God, tungod na sa imong tabang, Lord Jesus, nga makaingon mi, Lord, nga magkuna-una pa mi, Lord God,
sa among mga adlaw-adlaw, Lord Jesus, nga panginahanglanon. Apan ikaw ang Diyos nagtagpo ng daan, Amahan. Imo kaming gipalabang kanunay sa mga panginahanglanon sa matag adlaw. Bisan pa sa among tibuok kinabuhi, ikaw ang Diyos naghatag kanamo maayong panglawas, Lord Jesus. Kay gusto nimo, Lord God, nga samtang nagpuyo pamininaw sa kalibutan, imong gi-design ang kinabuhi sa tao para kanimo, O Dios, para kami makadaig og masimbang anak kanimo, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagpangga, pag-atiman ka namong tanan, Lord God. You deserve, O Dios, nga hatagan sa among mga pagdaig, hatagan sa among mga pagpasidungog, hatagan, Lord, sa among mga pagpasalamat, kay ikaw ang angayan o takos hangtod sa kahangturan, Amahan. Kadimo lamang, O Diyos, ang mga pagpasalamat, ang mga pagpasidungog, nga ikaw ang Diyos mabayaw sa tibuok nasod, Amahan. Dalaygon ka, Amahan, sa ulay katapusan. Kadimo lang sa pangalan ni Jesus, ang tanang anak sa Diyos magaingong. Amen! Hello. Nablis ba ang tanan sa awit makalangit? Amen. Bitaw no, nindot kay paminawon sa atong kinabuhi nga isentro nato atong ang Ginoo sa amoang sa atong tagsa-tagsa nya sa atong panimalay, nindot kay malipayon ka ayuta nga malipayon kay ta nga mo share sa ato ang mga problema ug na magalit tay mga problema, pwede ra na nato i-share nato dinhi. Amen nya. Kami sa amo ang sa taga Domingo na mo murag ma-excited mi mo anhi dinhi sayo pa gani kayo ang mga bata wana nangaligo na bisag way tubig makita jud mig tubig. Pero grabe pagkanindot sa Ginoo no, gigi-center nato ang kuan niya, ang mga presensya sa Ginoo, labi na sa amo ang tagsa-tagsa sa pamilya. Amo ang pamilya, grabe kanindot nga gibag-o jud mi sa Ginoo. Especially ako, grabe ka. Mura maka-share ko nga, Lord, salamat kay Lord nga na ako dinhi sa inyong atubangan. Nindot kay paminawon nga makabag-o jud siya nya. Grabe ang grasya sa Ginoo ihatag namo. Mura makaingon mi, Lord, salamat nga gihatagan min mo daghang grasya sa mong kinabuhi nga gisentro namo ka sa amo ang pamilya. Grabe ka, nindot gud kay paminawon. O karon no, ako ihatag sa scripture reading ni Brad Serapin. May buntag mga igsoon, atong ablihan ang atong Biblia diya sa Book of Matthew, chapter 28. Kung namoy mga Biblia, either Bible, kung magabasa dahil sa Book of Matthew, chapter 28, verse 1. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakadlaw sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria aron pagtanaw sa lubnganan. Unya sa kalit dihay kusog nga linog ug sa usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya nini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kayo ang iyang besti. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babay, ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa krus. Sa 6, wala na siya dinhi, nabanhaw siya, sumala gayud sa iyang gingon. Dali kamo ug tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Sa 7, unya adtua dayon
og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya og naguna kanila aron ngadto sa Galilea didto ikahibalag nila siya. Hinumdumi ang akong gingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinunan. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og mingon. Ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Si Jesus pingon kanila, ayaw kamo kahadlok, adtua ang akong kaigsuunan, og padtua sila sa Galilea, didto makita nila ako. Mao ni ang pulong ni Jesus. Amen. O karon sa akong ihatag ni Sis Madeline ang testimony niya, ang ihang kadaugan o giunsa siya pag matuto sa ato ang Ginoo, giunsa siya pag-atiman sa ato ang buhi nga Dios. May buntag ka na tong tanan. Dako kay kog pasalamat sa Ginoo nga lain ang sang Domingo iyang gihatag sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi nga magkita na sabta dire. Nya sa akong kinabuhi dako kay kog pasalamat sa Ginoo nga hinay-hinay ko niyang gibag-o. Kay kung sa una, grabe mapug ko kapalahubog sa una. Nya kana kung asang hudya ka kay malipay mapug ko muadto. Nya kanang mahubog ta inigkaugma di ana pila pud ka oras na tong hinuktok ug wala bata kasala unya dili na ko malikayan sa pagkakaroon nga hinay-hinay kong gibag-o sa Ginoo nga di na ko malikayan nga madunggan nako nga dili na ko makighudya di na daw ko mo inom kay lain na kog tinuuhan pero para nako ang pulong sa Ginoo dili ikalaik tinuuhan. Kaya kanang iyang matagpulong makaayo na sa atong lawas. Nya, dili lang kay kana. Ako ang kasing-kasing sa una kung na ako'y dito malikaya sa atong puyo naman tay ka kuwas ato ang kaugalingon. Kung naay ka lagot ka suko, suko po ko kaayo ay. Kung mahimo gani manunglo pa gani ko. Pero ang kausapan karon nga gihatag sa Ginoo nako. Kung unsa man sa una nga akong kasing-kasing pertipong gahia buot po kong simana dili mo tingog kay suko lagi ko ang karon nga giunsa ko pag-usab sa Ginoo ang akong kasing-kasing kung naamay kasilo bisan tan-aw nako nga sala niya ako pay mga igsure lamang maglago ta usahay kay nganong ako pa may mga igsure nga iyaha man tong sala pero kana kay buhat sa Ginoo nga gilantaw ko niya nga hinay-hinay kong mausab. Salamat sa Ginoo sa akong kinabuhi atong pakpakan ang Ginoo. Amen sa ninduta sa kinabuhi ni Sis Madeline Sagi unsa siya gibag-o sa Ginoo. Grabe nag-inom kusog siya mo inom niya karon na hinay-hinay na siya og bag-o sa Ginoo. Praise God sa. Og karon ako isunod ang special number sa basin na pa'y ganahan mo testimo dinin ha. Si Albert. Ay. Sige. Duha man din. Si Brother Lonset. Ato hang Everybody say praise the Lord. Akong gipasalamatan ng Ginoo nga iya kong gipasulod sa iyang tinuod nga kaluwasan o sa akong mga kagi nga unsa ko sa una ka
dili naguba na akong relasyon dito sa Ginoo, nawala na tungod sa mga barkada sa una nga gusto na mawala ko na tanan kining mga party o mga fraternity. Ako nang sudlan tanan, ako nang overcome pinagis Ginoo. Ug sa dihang nangalagad ako nang nakapadayon ako. Ug dili sini kalikayan ning tentasyon. Magkainom kita, nagmay. Sama ng beer. Tanan-tanan, ako nang isalikwat, pinagi sa Ginoo. Dito sa Sogod, nangalagad po ko dito. Nagsimba mo Domingo. Diya lang, God bless. Amen. Kanindot sa iyang minsay sa Ginoo no, giun sa siya pagbago. Ingana jud ka nindot ang ato ang buhi nga Dios. Mao nang kita ninyo na ato diri para magkahiusa. Di ba kanindot kay paminaon, di ba? Amen. Og karon akong ihatag ang halad awit sa Boton o Dinoyo families. Ikaw lang. Ano kibit-bit ko? ta, alam mo dagat ta, alam mo pakpak ta, pagdayo nga ninunanay, buhat at kanunan. Alam mo sayaw ta, alam mo lokso ta, alam mo dagat
ta, alam mo pakpakta. Pagdayon nga tinod anay, buhat at kanunay. Natumbak ka man tungod sa mga problema, tindog na igala, tungod papaina. Kung naluya ka man, kang Isus isalig ang tanan. Bagaik kaniya, maoy buhata. Alam mo sayaw ta, alam mo lukso ta, alam mo dagat ta, alam mo pakpak ta. Pagday nga tinod anay, buhat at kanunay. Alam mo sayaw ta, alam mo lukso ta, alam mo dagat ta, alam mo pakpak ta. Pagday nga tinod anay, buhat at kanunay. Siyang daigon, kalimti ang kapalaga, wag tanga ang kaluya, kay karon ang panahon. Naano siyang daigon, alam mo saya ta, alam mo lukso ta, alam mo dagat ta, alam mo pakpak ta. Pagday nga tinudanay, buhat ka kanunay. Alam mo sayo ta, alam mo lukso ta, alam mo dagat ta, alam mo pakpak ta. Pagday nga tinudanay, buhat at kanunay. Salamat kayo no sa Buton Andinoyo family, kanindot sila special number ay. O karon akong ihatag sa message ni Pastor Gideon na na ko nga ato isintro ato ang tagsa-tagsa kahuna-huna o kasing-kasing ug atong paminawon ang mga pulong sa Ginoo nga gihatag niya. Akong ihatag ni Pastor Gideon. Salamat ta sa atong buhing Dios nga naghatag kadaogan og naghatag og panalangin sa matag usa. Kay hinumdum ko sa bata pa ko sa una nga gipakanta ko, wala ko kahuman. Kay lahi man ang magkanta-kanta nga ikaw ra og naa ka sa imuhang balay kaysa mo kanta ka diha simbahan. O niya sunod na kong kanta dito nas laing simbahan dito nas Namonbon. Moto nga nakabalo na kong mo gitara. Nya tulo ra gyud ka duog ang akong nahibaw-an. Kana ra yung C, dayong G, dayong D. Kana ra yung tulo. Nya mo ra na akong balik-balikon kanang mga minor. Dili ko kabalo ana kanang E minor, C minor, mga minor dili ko kabalo gyud ana. O niya ang ako ang yung nakanta gyud unang nakong kanta kanang dili dinhi ang dapit ko. Mo gyud nay ako ang giuna nga kanta nga mao gyud na pod ang ako ang gipraktisan og doyog. Nya bless kayo ko sa kinabuhis mga bata karon. First time to silang ning kanta. Noon na kauban ilang lola og lolo. O niya bisan kong
na matuoy na una, pero ihag yung natiman-an nga wala pa. Wala pa. Naapag yun di ay, napay ruling di ay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa mga bata o sa kinabuhi sa mga lolo o lola atong pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. Nalaygon ang Dios nga naghatag kanatog higayon og panahon og pagdasig sa matag usa aron kita makahinumdom na usab sa mga mensahe mahitungod sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Karong adlaw mao gyud ang pagsaulog sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Kaganinang kadlawon diin ang mga tao naghimo usab og mga pamaagi aron paglabas, paghandom kanang pagrenew sa mga kadaugan, kausaban, kalampusan nga gipakita sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang mga pag-antos dito sa cross. Sa milabayng Biyernes, karong simanahon na tumiaging Biyernes, ato ang nabati ang pinasahi gyud nga makaingon ta nga kana bitawng kalahian sa bisan asang lugar, kalahian sa tanang panahon or kalahian sa tanang sitwasyon. Samtang naglantaw-lantaw ko sa Facebook, even sa mga balita, ang ato ang dapit, even ang syudad, matag lungsod, imong makit-an nga doon nagyoy kalahian sa matag gitawag og Biyernes Santo. Nganuman kay ang syudad wala gyoy traffic, walay mga sakyanan. Dunay usa ka vlogger nga nag-ingon nga pagkaninduta isuroy-suroy, wa gyoy nag-atang. Wa kunoy lisensyahay kay wa kunoy nag-atang. Kay wa mo gyud traffic. Pero naapoy ning iyon pagbantay kay basig nagpahipi. Basta kay mga Biyernes Santo ang time gani nga maghandom ang tibuok katawhan dili lang sa Pilipinas kundi dili sa tibuok kalibutan, makit-an gyud nimo nga dunay kalahian sa ubang mga adlaw. Even sa uban nato nga kaigsonan, naghimo usab sila ganang unsa may inyong nakit-an sa adlawng Biyernes sa pagsaulog o sa paghandom, paglabas sa mga kasakit sa atong Ginoong Hesukristo. Ang uban nato mga kaigsona naghimo silab-silab, no? Nagsilab-silab sila kaysa may nagsilab-silab. Samtang ako ni siyang gituki, ako na siyang gitun-an even sa Biblia, even sa mga mensahe may tungod nini ang simbahan nga ang simbahan even ang gitawag Roman Catholic, no? Wala sila mga discussion mahitungod niini lamang kanang pag-ingon nga naisilab-silab kay naman ko'y nangutanan nako mga kaigsonan, Pastor Gideon, unsa may mensahe anang magsilab-silab? Kamo naamoy mensahe nang nagsilab-silab? Wala may mensahe. Katong nagsilab-silab naamoy naamoy nakatunan ana. Nganong nagsilab-silab bati man sad kaayo, lahi sad kaayo nga magbuhat ta sa wa nato masabti. Magbuhat ta sa wala nato wala tay kalibutan. Kinahanglan masayod tas nganong nagbuhat ta ana. So kana siya mga tradisyon, ako siyang gitubag, tradisyon na siya nga nabatasan og naanda na sa huna-huna og sa pagtuo sa tao. Kung moingon tang pagtuo, kung naa kay pagtuo dapat makadiskas sa imuhang nasabdan, sa imuhang paghimo niini. Sumala gyud sa diskusyon dili lang sa Biblia, sa mga tradisyon na siya nga pagtuo. Ginahimo na siya tungod sa kainit or gitawag kasuko sa kalibutan tungod kay nasaksihan nila ang kasakit, ang sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa laing bahin, mensahe kana sa kainit sa gugmas mga tao nga dito nila didiskubrihan sa dihang namatay si Jesus Christ. Kay sa dihang namatay si Jesus Christ, dito nila nadawat ba ang tinuod nga mga mensahe nga siya gyud ay ang anak sa Dios. Kaysa wala pa mamatay si Jesus Christ, wala man gyud sila motuo. Daghan kay mga tao nga mga Hudyo nga patyon gyud nila si Jesus og ipagawa si Barnabas o Barabas. Gipangayo nila nga ang kagawasan ni Barabas o niya ipalangsang nila si Jesus Christ. Pero sa dihang namatay na si Jesus Christ, di ba pagkamatay ni Jesus Christ, mingit-ngit nya daghan ibin ang mga sundalo sa tungod sa
sa diin gamata sa tungod sa cross diin nagbitay si Jesus Christ, dito niya na diskubrihan nga tinuod gyud siya nga anak sa Dios. Mao na nga ilang nabati, ilang nasinatian even sa ubang mga mensahe nganong init kuno kayo ang Biyernes Santo. Before kuno mag Biyernes Santo, paingon pa lang Biyernes Santo, grabe kuno kainit. O niya mosamot pag yung kainit kay pero naaranas ang kanang pagsilab-silab, naara na mahitabo sa mga probinsya. Dili ka kita dito sa syudad kay magsilab-silab ka dito, dakpan man ka kay masunog mo niya. Muna nga ingon ang usa ka igsuon, usa ka tawo nga nangutana nako nga unsa kunoy mensahe. Actually, biblical speaking, wala na siya mensahe may tungod ana. Pero may mensahe may tungod sa tradisyon, kung naay mangutana labi na sa inyong apo, ako lang tamong suginlan, may tungod ana ang mensahe ana, kainit or kasuko. Kainit sa gugma or kasuko, kainit sa kasuko sa mga tao sa dihang nasudong nila ang kamatayon ni Ginoong Hesus. Unya tradisyon na siya kanang kaniadto nga mga pagtulunan nga dili na to madiskubrihan sa Biblia. Ako nang paambit ninyo karon para masayod po mo kung naamam o galing mga bata mangutana. Tama no? Kay kung naay mga bata mangutana unya di mo makatubag, murag lain sad kaayo. No. Unya labaw ng lain kung tubagon nimo nga dili mao. Tinuod no? Labaw nga dili gyud maayo kung naay mangutana unya tubagon nimo sa dili mao nga tubag, kanang makakat-on sila sa sayop nga tubag. Mao na nga kinahanglan gyud nga kung naa may mga pangutana magpakisayod even sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi ko, kuyog sila nato karon, daghan kayo mga nangutana nako mahitungod sa pito ka pulong nga gilitok ni Ginoong Hesukristo. Nya do na pagoy nangutana nga pastor, unsa may mga mensahe mahitungod sa pagkabanhaw. Siguro ang matag usa ka tawo nga nagtuo ni Ginoong Hesus, sikat nga mintuo ta, dapat nasayod na ta unsay mensahe mahitungod sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan, mao lamang ang paglabas kanang pag-review. Amen? Pag-review mahitungod sa mensahe sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Aron atong masayran, atong basahon ang balaang kasulatan mga kaigsunan ko sa Ginoo diha sa Juan. Kuha inyong Biblia og basaha diha sa libro sa Juan kapitulo 11 unya bersikulo 25 hangtod sa 26. Nindot na siya nga mensahe tungod kay naarapod makita sa New Testament alang sa mga nagamit og mga Bible nga New Testament lang, mabasa gining unang kanang Juan. Unya pasalamat ta sa Ginoo dunay ning tawag nako nga duna kunoy mga Bible, unya dunay mga transistor radio nga ihang ihatag sa tuwa. Unya ato nang ipapod-apod sa atong mga listener sa sa 101.5 101.3 diri sa ato ang FM radio o sa FM radio sa 95.3 sa Tanhay. Ako ra nang ibahin-bahin ang Bible murag mabahin-bahin yun nato na sa nagkalaing mga simbahan nga nakig-uba nakigduyog nato even sa Tumunoy o sa uban pang mga simbahan even sa Negros. So basaha diha sa Juan kapitulo 11 bersikulo 25 hangtod sa 26. Ingon dinhi, mas maayo ato ning masabtan no diri sa bersikulo 17 ta magsugod. Si Jesus mao ang pagkabanhaw og ang kinabuhi. So diha ta magsugod sa 17 para masabtan nato hangtod ni sa 27. Sa pag-abot ni Jesus, nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw dito sa sulod sa lubnganan. Ang Betania mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem. Og daghang mga Hudyo nga miduaw kang Marta
o kang Maria aron pagduyog sa ilang kaguol tungod sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga miabot si Jesus, migula siya aron sa pagsugat kaniya apan si Maria nagpabilin sa balay. Si Marta miingon kang Hesus, "Kon dinhi ka palang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon na sayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon." Si Jesus miingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Og si Jesus miingon kaniya, "Ako mao ang pagkabanhaw og ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Og ang tanan nga buhi og nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Siya mitubag, "Oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga gisaad nga muanhi sa kalibutan." Kini mao nga hitabo mga kaigsunan, gisulat sa Biblia nga nagpamatuod nga kini natuman. Nga dunagyoy nabanhaw gikan sa lubnganan si Lazaro. Upat na kaadlaw gikan sa pagkamatay, unya kung imong lantawon giatngan gibantayan aron walay mga mensahe nga mugula nga bakak nga muingon nga giilisan lamang. Kana gitan-aw giklaro gyud gisiguro sa Biblia mga kaigsunan nga dunagyoy pagkabanhaw nga mahitabo sa matag tao. Ang pulong pagkabanhaw mga kaigsunan, kung imong tan-awon ang diskasyon ni Apostol Pablo, mga igsuon kus Ginoo, sa iyang sulat ilisan kining atong lawas. Pero pinasahi ang makita nato sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Sa diha nga si Hesus namatay o gilubong dito sa lubnganan, imong makit-an sa gipakita sa Biblia nga sa diha nga ang mga babaeng magtutuo kauban nilang Maria, ni Marta, ni Maria Magdalena, niabot dito sa lubnganan mga kaigsunan. Pag adto dito wala na ang lawas ni Jesus. Lahi sa pagkabanhaw usab nga gipakita sa kinabuhi sa mga tao sa katapusang mga adlaw. Kay katong mga lawas sa lubnganan mga kaigsunan, makabaton man to silag, ilisan man to silag lawas nga langit nun, heavenly body, kanang langit nun nga lawas. Katong kining lawas nga atong gidaldala karon, matun-as ni siya, matud pa ni Apostol Pablo, sama kinis payag nga madunot. Ini katun-as ni ining payag nga atong gipuy-an, ilisan ta sa lawas gikan sa Dios, lawas nga gitawag langit nung lawas, nga dili na mamatay, dili na gyud mubati og kasakit, lawas nga wa nay katapusan. Lamang ang matagtaw sa tibuok kalibutan, mingtuo man siya o wala mingtuo sa atong Ginoong Hesus, pareho gyud silang banhaon. Kung dunay mangutana mga kaigsunan mahitungod sa pagkabanhaw, kung dunay moingon nimo, brad, sis, pa, ma, kanang tanan bang mga tao mabanhaw? Kung wa ka masayod ana, ayaw gyud tubaga. Kay kung tubagon nimo sa tubag nga wala nimo kanang wala ka kasiguro, nagtudlo ka nagsayop, unya ikaw ang muani ana. Muna nga kung dunay mangutana ninyo nga wala gani mo kasiguros tubag, ayaw ninyo tubaga, hinuon ing nalanga ato nang ipangutanas mga taong naay kahibalo. Tama? So unsa may mahitabo, tinuod ba nga ang tanang mga tao mabanhaw? Ang tubag sa Biblia, yes. Tanang mga tao nagtuo man og dili nagtuo, wala man magtotoo, dili magtotoo, pareho silang mabanhaw. Mga taong walay bisyo o mga taong naibisyo, mga taong dili makasasala, mga taong nagsigig pakasala, pareho silang mabanhaw. Pero ang gipakita sa Biblia,
dili sila pareho og padulngan. Para masayod ka, mahitungod sa tubag sa Dios, atong basahon ang Juan Kapitulo 5. Na amang gimatay Biblia mga kigsunan, tungod kay ang Biblia mao man ni pulong sa Dios nga tinuod gyud nagdala, nagsugid sa tinuod nga tubag sa matag pangutana nga maumol ug mahimugso sa matag hunahuna sa tao. Kay ang tanang tao dunag gyud nay pangutana. Unya kinahanglan man gyud nga ang tubag sa atong pangutana gikan gyud sa Dios. Kay kung gikan sa tao, limbong na siya. Ilad na siya. Mo na kung dunay tao nga mutubag sa imong pangutana, siguruha gyud nga ang iyang tubag makaplagan gyud sa Biblia. Kay kun ang tubag dili gani gikan sa Biblia, gitawag na siya tinumo-tumo. Unya giingon na ni Hesus, mga tao nga nagtudlo sa mga tinumo-tumo mo na gitawag false teacher. Mga mini nga mga magtutudlo, mini nga mga propeta. Muna kung doon na may mga diskasyon mahitungod sa tanang pangutana sa una-una sa tao, siguruho na to nga ang tubag gikan gyud sa Biblia. So unsa may tubag sa Biblia mahitungod sa pangutana nga ang tanang bang mga tao mabanhaw? Yes, ang tanang tao mabanhaw. Dautan o dili dautan, matarong o niya dili matarong. Sa Juan Kapitulo 5, versikulo 28, 29. Ayaw kamo kahibulong, kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog. Versikulo 29, og manggula sila sa ilang lubong. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw, og mabuhi sa dayon. Og kadtong daotag binuhatan, mabanhaw, apan? Silutan. Mao na ako ang giingon kaganina, pareho silang banhaon. Ang tao nga dautan, ang taong matarong, pareho silang banhaon. Pareho silang ilisan og lawas nga dili madunot. Lamang gisiguro nga dunay kalahian ang ilang padulngan. Ang taong matarong, ang giingon dinhi, ang maayog binuhatan, ang maayog binuhatan nga tao, gitawag na sa Biblia, taong matarong. Amen ba? Tinuod mangyod kung ang maayo tag binuhatan, taong mangyod ang tao. Matarong mangyod ta. Ang gipakita diha, ang tao nga maayog binuhatan, mabanhaw og mabuhi sa dayon. Sa lain nga mga mensahe, kanang mabuhi sa dayon, tagaan siya kinabuhing way katapusan. Og ang kinabuhing walay katapusan kanang kinabuhing dayon nga gipakita nga gisulat diha sa Biblia, mauna ng bag-ong langit ug bangong yuta. Kay ang tao nga makasulod sa bag-ong langit ug bangong yuta, siya nga tao nga nakadawat sa langit nung lawas nga wa nay kamatayon nga dili usab makasinatig silot. Pero ang taong dautan, ang taong makasasala, ang taong walay maayong binuhatan siyang kinabuhi, banhaon pero silutan. Ang silot nga gihisgutan, maunay giingon, mga kaigsunan, wa nay katapusang kasakit, wala nay katapusan nga kaguol. Ang gipakita sa Biblia, gitawag nag-imperno. Gitawag naglinaw nga kalayo. Unya, ikaw ug ako, gisiguro gyud sa Dios nga samtang buhi pa, kinahanglan makabalog gyud ta, unsa gyud ang kahimtang sa taong matarong, ug unsa gyud kahimtang sa taong dautan. Kinahanglan makaila ka na. Kinahanglan makadetermine ka. Pangutan ako no imuhang tapat, nakaila ka og buhat sa dautan o buhat sa matarong? Dapat makaila ka. Ang buhat, for example, unsa may mga buhat sa dautan? Hatagi ko no ko og
Example kanang buhat sa dautan. Kay basi og moingon ka nga nakaila man ko unsay buhat sa dautan, pastor, kanang manghatag. Dili na buhat sa dautan, buhat nas maayo. Moingon ka nga, pastor, ay ko ana lang mutabang nasamot. Kung ang imuhang nahimo pagtabang, paghatag, buhat na nga maayo. Unya sa diha nga imo nang buhaton, ang gipakita sa Biblia, tagaan kang kinabuhing dayon. Amen ba? Pero sa may buhat sa dautan, angawat. Tanang mga gidili dihas Biblia, kung imo nang buhaton, nagbuhat kag dautan. Amen? Tanang gidili sa Biblia, maunay dautan. Amen ba? So diha ta dapat makaila samtang buhi pata. Kay samtang muhi pata mga kigsunan niya magbuhat tag maayo, mao bitaw nang giingon sa Biblia nga ikaw ug ako wa mangyoy maingon tas kalibo, maingon ta karon mga kigsunan, wa mangyoy tawo nga wa mamatay. Amen ba? Wala gyoy tawo wa mamatay. Kitang tanan magtutuo, born again, mag-Christian, bisag unsang klaseng simbahan, mamatay. Unya, human mamatay, asa dadon? Ha? Minteryo. Muna nga ang ato ang nasod, ang Pilipinas, dunay minteryo para sa tanang mga tao. Magtutuo o dili magtutuo, dunay minteryo. Pero kung dunay mga taong moingon nga ang mga magtutuo ay minteryo, false teacher na siya. But ipasabot, bakak na siya nga pagkasulti. Kay walay magtutuo, sikad pa ni Ginoong Hesukristo hangtod karon nga wa malubong. Amen ba? Ang akong papa, pastor, namatay, gilubong. Amen ba? So dunay minteryo ang ato ang Pilipinas alang sa tanang tao. Amen. Unya sa diha nga dadon na sa lubnganan, ang tanang tao gimonitor man na sa Dios kung kinsay maayog binuhatan, kinsa poy dili maayog binuhatan. Unya ang tanang tao banhaon, unya kung maayo kag binuhatan, dadon kag langit. Apan dautan gani kag binuhatan, dadon kag imperno. Munang mintras buhi ka, gitawag kas Ginoo, gipawalihan ka aron makakaton ta sa pagbuhat og maayo, kay maunay opportunity nga makaadto tas Ginoo. Amen. Wa naman tay laing pamaagi aron sigurado tang malangit. Kana mang makakaton ta sa pagbuhat og maayo. Maunay trabaho sa mga simbahan, maunay mga trabaho sa mga magwawali nga tudluan ang mga tao. Now diha sa pagkabanhaw ni Jesus, usak gyud na mga igsuon nga angay natong masabtan. Kay sa ako nang gikaingon, kung dunay mangutana nimo, labi nas imong pamilya, imuhang mga anak o kaha imong mga apo, unya tubagon nimo dili mao, ang giingon sa Biblia, paninglan ka. Dunay mga pangatana, mga kaigsuonan na giingon nga ang nakakita ra gyud ni Hesus sa wa pa siya mukayap gikan kuno sa pagkabanhaw dito sa lubnganan, gikan kuno sa adlong Domingo hangtod sa pagkayab, ang mga babay ra gyud kuno mao'y nakakita. Kung imo na siyang tunan, bakak na siya nga pagkasulti. Kaya kung imong lantawon mga kigsunan, ang sulat ni Pablo, kung pila ka mga tao ang nakakita, si Pablo dunay mensahe. Ingon diha sa unang Korinto, Kapitulo 15. Ako ning basahon mga kigsunan. Unang Korinto, Kapitulo 15. Versikulo 5. Versikulo 7. Ingon din nagpakita siya kang Pedro, kinsa man ang siya, si Jesus. Nagpakita siya kang Pedro
og unya ngadto sa 12 ka mga apostoles. Bersikulo 6, unya sa usa ka higayon nagpakita siya ngadto sa kapin sa 100 sa iyang mga sumusunod og kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago og sa tanang mga apostoles. So diha nimo makit-an nga si Ginoong Hesus before siya nakayab paingon sa langit, before siya nibalik og langit mga kaigsonan, nagpakita siya sa 500 kapin nga mga magtotoo. So doon na natay tubag. So atong hisgutan mga kaigsonan, unsa may mga mensahe nganong nabanhaw si Jesus. Una nga atong makit-an diha mga kaigsonan, sumala sa gibasa kaganina, sigurado gyud nga ang mga magtotoo, ang mga mintuo ni Jesus, mga sumusunod ni Jesus, sila gyud mismo nakakita nga wa na gyud didto sa lubnganan. Amen. Gani nalisang sila. Labaw nga nalisang sila og nahadlok tungod kay dunay tao nga nagpakita nila nga pertigyong sa naga. Kinsa may nakakitag sanag kayo nga tao des inyong damgo. Nakasuway mo? Kanang magdamgo mo nga perting sa naga. Nakasuway mo ana? O kanang hayag yun. Wa pa mo ana? Nindot kay na siya nga inyo na siyang masinatian. Kanang magdamgo mo o kaha makakita mo pananawon nga hayag kayo. Kay maunay akong nasinatian before ko nahimong magwawali. Unya, sa dihang nakadungog sila mga kaigsonan, diha nimo makit-an nga naghatag silag mensahe alang sa mga taong magtotoo sa atong panahon karon nga si Jesus dili patay. Buhi si Jesus. Amen. Gikan sa kamatayon, nabanhaw si Jesus og nagpakita sa tanang mga tao nga nagtuo kaniya. Wala siya mo pakita sa mga taong wa mo tuo niya. Tuwa siya nagpakita sa mga taong mintuo kaniya, sa mga apostoles ug kapin sa 500 ka mga tinun-an sa panahon ni Jesus Christ. Diha nagpamatuod mga kaigsonan nga si Jesus dili patay. Sa tanang nangamatay sa panahon ni Ginoong Hesus, sa tanang mga ngalan nga gisulat diha sa libro sa kinabuhi o libro sa Biblia nga maong Biblia, tanan mga kaigsonan, like sa inahan ni Hesus, sa amahan ni Hesus, si Jose og si Maria, imong makit-an diha nga wa pa sila mabanhaw. But ipasabot, naa pa sila sa kamatayon. Wala pa mahitabo ang pagkabanhaw nilang tanan. Unya ang giingon dito sa Ecclesiastes, ang mga taong wa mabanhaw, ang mga taong tuapas lubnganan, nagpaabot to sila kung kanus ang gitagal nga pagkabanhaw. Katong mga taong nangamatay nga wa pa mabanhaw, bisag saon nimo to silag singgit, bisag saon nimo silag sulti, di gyud to sila morispan kay patay pa man sila. Mao nang dapat masayod ka nga si Ginoong Hesus buhi hangtod karon. Bot ipasabot kung makigsulti ta niya, kung muampo ta niya, tubagon gayud ta. Pero kung muampo tas mga taong namatay nga wa pa mabanhaw, sigurado gyud ka nga di gyud ka tubagon. Mao bitaw na kung magampo tas amahan, gamita ang ngalan ni Jesus kay siya ra gyud ang buhi. So ang pagkabanhaw ni Jesus naghatag ni nato assurance nga sa panahon nga magampo ta sa amahan, tubagon gayud ta. Pero kung magampo ta sa amahan sa ngalan ni Maria, di ta tubagon kay wa pa siya mabanhaw. Tama ba? Mao bitaw nang ang Biblia wa gyud na magtudlo nga ampuan ni Mos Maria. Hello. Gatudlo gyud kog tinarong. Wa ko magtudlog bakak, wa sad ko magtudlog binuang. Ngano man, ako'y manubag sa tanan nga akong gitudlo sumala sa gisulti ni Santiago.
Amen. Muna nga magwali gyud ko sa gisulat sa Biblia. Mauna niingon si Jesus sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6. Ako lang ang dalan. Ako lang ang kamatuoran. Ako lang ang kinabuhi. Ako lang ang dalan. Walay makaadto sa Amahan kung dili mo agi kanako. Buti pasabot, bisan ang imong mga pag-ampo, di nakaadto sa Amahan kung dili mo agi ni Jesus Christ. Muna kung mag-ampo ta, gamita ang ngalan ni Jesus. Dili kay ang ngalan ni Pablo, ngalan ni Santiago, ngalan ni Maria, ngalan ni Jose. Pareho na silang nangamatay nga wa mabanhaw. Gisulat ba sa Biblia nga nabanhaw ni mga tawhana? Wala. Kay naay adlaw nga gitagal nga sila og ikaw og ako. Sa panahon nga kita mga matay, banhawon ta. Pero sigurohon nato nga sa human sa atong pagkabanhaw, langit ta dadon. Unsaon man aron makasiguro ta nga langit yo ta dadon. Kinahanglan magbuhat tag maayo. Ina imo tapat pagbuhat og maayo. Pero kung magbuhat kag dautan, yes, banhawon ka pero silutan. Amen? So diha giklaro mga kaigsuonan, ang rason og mensahe, espirituhanon nga mensahe nganong nabanhaw si Jesus. Paghatag nimo nag-assurance, kasiguruhan nga sa panahon nga muampo kasamahan sa ngalan ni Jesus, di gayud kaniya pakyason. Mao bitaw nang si Pablo nagsulti, even sa iya panahon sa pag-ampo, nag-ampo siya sa pangalan ni Jesus. Amen? Kung mag-ampo ka, ayaw na gamit og daghang pangalan. Kay walay laing ngalan nga gitagaag authority sa Amahan, si Jesus ra. Kay basig magkalihos-ilusyod ka. Nya pataka na lang kag-ampo. Sa ngalan ni Vicente, sa ngalan ni Pagil, sa ngalan si Rapin, na. Wa na. Si Jesus ra. Ako nag-ampo kanimo Amahan sa pangalan ni Jesus. Wa nay lain. Kay siya ra ang namatay nga nabanhaw. Ato pakpakan ang Dios sa mga kaigsuonan. Mao na nga si Jesus naghatag og mensahe sa dihang nabanhaw siya, dili lang naghatag og kasiguruhan nato nga nagtuo karon, kundili ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus nagpakita nga ikaw ug ako nagmadaugon sa sala. Amen. Nagmadaugon sa sala mga kaigsuonan. Gipildi ni Jesus ang kamatayon, ang kalala sa kamatayon, ang kalala sa sala. Mao na imong mabasa sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 55, 58, 57. Ingon dinhi mga kaigsuonan, o kamatayon, haina ang imong kadaugan. O kamatayon, haina ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon nagikan sa sala, o ang gahom sa sala nagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi ras atong Ginoong Hesukristo. Dili pinaagi ni bisan kinsang simbahan. Muna kung dunay mga simbahan nga muklim, sila ray maluwas, sila ray makaluwas, bakak na siya. Kay walay laing makaluwas nimo nako si Jesus ra. Amen. Si Jesus ra. Inig atubang nato ni sa Amahan, dili mo tan-aw si Jesus kung unsay imong relihiyon. Asa ka nagsimbahan. Ang tan-aw ni Jesus, ang tan-aw sa Amahan, ang imong binuhatan, kay diha ta gantihan. Unsay gingon? Gantihan ta sumalas binuhatan. Ibin pagkadaghan ng libro des Biblia nga nagsulti nga ikaw ug ako gantihan sumalas binuhatan, dili sa imong pagtuo. Kay daghan kayo mga tawo ron nga nagtuo pero binuhatan di mo niya. Inod na oy. Basahag Ecclesiastes. Wala mamoy Ecclesiastes no.
kanang Bible. Moabot ra gyud nga magka-Bible tag old anyo. Kay naatoy nanawag nako nga ipakuha dito syudad kay napalit na kuno nya ubay-ubay biya ang transistor radio ug Bible. Nya nakahinumdum siya nako kay bisan kunos mga pagsulay gipabarog gyud kuno kos Ginoo. Nag-uban gyud ang Dios kanako ug sa akong pamilya. Kay grabing mga pagsulay nga ilang nakit-an na dunggan sa akong kinabuhi apan gipabarog mis Ginoo ug kining atong panag-uban usani sa ilhanan nga nag-uban kanato ang Dios. Tupakpakan ang Ginoo mga kaigsuonan. Now kung imong lantawon ang Ecclesiastes, tanawa ang Ecclesiastes. Ato ring tagaag pagtagad Ecclesiastes 12 versikulo 14 ditso. Hukman sa Dios ang tanan tang buhat, bisan ang atong gibuhat sa tago maayo man kini og dautan. Nganong niingon dito ang kalalas kamatayon wala na sa dihang na nabanhaw si Jesus Christ. Nganong wala na? Kay ang tanang tao nga nahiusa ni Jesus Christ, ang tanang tao nga mingtuo ni Jesus Christ, gitudluan sa pagbuhat og maayo, gitudluan og pagbuhat og matarong, gitudluan sa pagbuhat sa pagkabalaan. Kung ikaw ug ako nga sa samtang buhi pata, wa gyud tay buhat nga dautan, ang pagkamaayo, ang pagkabalaan, pagkamatarong maoy makit-an sa Dios, siguradong wa nay gahom ang kamatayon. Pero kung nagtuo ta, sige ra buta tag pangilan, sige ra po tag pamutbot, sige ra po tag buhat og dautan, ingon si Jesus na amo sa Mateo 7:21. Unsa man nang Mateo 7:21? Dili tanang magtawag kanako Ginoo makasulod sa king harian sa langit. Muabot ang panahon nga daay mga taong moingon, di ba nagwali mami sa imong ngalan, nagayo mi og masakiton sa imong ngalan, nagpagawas mi yawa sa imong ngalan. Apan si Jesus moingon, apan ingnon ko unya sila, wala ako kailan ninyo, pahawa mga makasasala. Di ba Mateo 7? Wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Munang ikaw ug ako nga samtang nagtuo ta, di ta mo sugot nga ngatong buhat na asasala. Kinsa may makatabang nato, kinsa may mutudlo nato, ang simbahan. Amen. Ang trabaho sa mga magwawali, ang trabaho sa mga pastor, tudluan ta aron magbuhat tag maayo. Ang bana tudluan sa pagbuhat og maayo para sa asawa. Mao bitaw nang kabantay mo ang mga tinuod nga Kristohanon, di na kaayo mag-away. Kung naa may mag-away, dili na kayo magbungol. Mag-uli radayon. Tinuod na oy, naamang yun ang mga misunderstanding. Tinuod na, naamang yun na. Pero naay self-control, naay pagpugong sa kaugalingon. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang kamatayon ni Ginoo nagdala na tog kasiguruhan ug wala na tay gitawag kamatayon sa sala. Pero timan kinsa man ang makasinati. Atong balikon ang Juan atong balikon ning Juan mga kaigsunan. Kapitulo 15. Juan kapitulo 11, 11. Katong ato ang gibasa kaganina. Kinsa man ang makasinati sa diha nga nabanhaw si Jesus. Ingon diri Juan 11:25, 26. Og si Jesus biingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw og ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan mamatay, mabuhi. Og ang tanang buhi nga nagtuo kanako dili gayud mamatay. Ang pinaka-importante nga atong masabtan kanang nagtuo ta. Amen. Ang pinaka-importante ba kay ang nagtuo ra man gyud diha, mao ra man gyud makasinati.
ang nagtuo ra gyud ni Jesus mao ra gyud nakasinati sa tinuod nga mensahe pagkabanhaw. But ipasabot mga kigsunan, do na tay kasiguruhan nga tubagon ta sa amahan, do na tay kasiguruhan nga atimanon ta sa amahan, kay ang tanang nagtuo ra gyud ni Jesus mao ra gyud makasinati niini. Dili na gani mamatay, but ipasabot dili na sa silutan. Kung mamatay ka onya banhawon ka, dili ka patyon pag-usab. Buhio na gyud ka uban kaniya. Lamang kato lamang taong nagtuo. Ang pangutana mga kigsunan, kinsa ba ang tao nga nagtuo ni Jesus? Unsa may mga ilanan sa mga taong nagtuo kaniya? Ha? Atong basahon. Atong basahon, kinsa ba ang mga taong nagtuo kaniya? Unsa bay mga ilanan o kahimtang? Juan kapitulo 12, versikulo 46, 47. Nara kita sa New Testament. Ingon din mianhi ako, ingon nga kahayag sa kalibutan. Aron ang tanan nga nagtuo kanako, dili na magpabilin sa kangit-ngit. Ang mamati sa akong mensahe og dili magtuman, magtuman ini dili kuhukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan kun dili pagluwas niini. So diha giklaro mga kigsunan, ang tao day nga nagtuo ni Jesus wala nas kangit-ngit. Buot ipasabot wala nas bisyo. Wala nas sasala ug wala na magpakasala. Unang nangutana si brother kagina, isa magkasala ra gyud ang tao, pastor? Ingkong yes, magkasala ra gyud kung magbuhat kag sala. Pero di ka magbuhat sala, di makasala. O bitaw nagitudluan ka, unsay sala, unsay di sala. Kay iya daing testimony mo, inom na ikuno siya beer. Pero matod pa niya, katawa Brother Julius. Matod pa niya, apan salamat ka di na siya mo inom og beer. Ataw pakpakan ang Ginoo. Ayaw gyud kabalo mo bitaw nang gitudluan ta unsay sala, unsay di sala. Para di na ta magpakasala, di na ta makasala. Kung nagkaila ka og nakabalo ka nga sala na unya imo pong buhaton, natural makasala gyud ka. Nya kung magsigi kag buhat ana asa unsa na may tawag nimo? Matarong dautan. Makasasala na ka unya asa man ka paingog mamatay. Minteryo, ini kung magminteryo asa man ka pa unya. Wa man gunay purgatorio diha. Ang giingon diha impierno ug langit. Amen. Biblia man gud atong gitun-an kay ngano man Biblia ra gyud ang gibutangan sa mga pulong sa Dios nga atong gilagaran. So sa to pa, ang tinuod nga nagtuo, wa na'y kangit-ngit. Tanawa ko no ang naong sa imuhang kuan, kung wala ba na magdagom. Nanay kalipay. Tinuod ba na? Sunod nga mga ilhanan sa taong nagtuo ni Jesus. Juan 14:12. Ang nagtuo kanako, okay? Ingon din ang tinuod mao kini, ang nagtuo kanako, magbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat siyag labaw pa niini. Kay moadto man ako sa amahan. So diha giklaro mga kigsunan nga ang tanang mga tao nga nahimong magtotoo wa nay kangit-ngit ug nagbuhat na sa buhat ni Jesus. Unsa may mga buhat ni Jesus, bisan siya gilud-an, bisan siya gisampalong, bisan siya gibugal-bugalan, bisan siya gipatiran, gidagmalan. Unsay giingon? Amahan pasaylo sila. Muna kung buhatan ka og dili maayo, sultihan kag dili maayo. Pangayo ang kapasayloan sa amahan para nila. Ayaw na tuguti nga kung singkahan ka mo singkasad ka. Pugong lang. Amen? Pugong lang yun. Nya mas mahihilak lang na. Wala magpasabot nga dili lang po ka musulti. Kay dili mo po na kabantay. Kay naay mo singkan nimo unya. Dili di mo sultihan. Ina po nga, singka-singka biya ka. Mura biya kag nas Biblia. Ana asad. Tinuod biya na no? Oh. So kay kita,
ang giingon diha, ang mga tao nga na magtotoo, ang kahimtang sa tinod nga magtotoo, wala nas kangit-ngit, naa na Dios kahayag, naa na Dios pulong sa Dios. Unya ang ipakita diha, ang taong mga nagtuo kang Jesus, nagbuhat sa mga buhat ni Jesus. Mainampuon siya. Nya adto kuno ta sa kinabuhi sa mga magtotoo. Sa panahon sa mga apostolis, sa dihang bag-o pa na bayaw si Jesus Christ. Ato kunong lion ang kahimtang sa mga magtotoo nga gipakita diha sa Biblia kung unsay ilahang panginabuhi, kung unsay atong makita nila ba. Ato kunong tanawon, Buhat kapitulo 4. Buhat kapitulo 4 sugod 31 at 32. Amo gunay Buhat kapitulo 4 32. Ato kuno nang tanawon ang ilahang kahimtang. Kung mauba ang atong kahimtang dinhi karon. Ang pundok sa mga magtotoo, unsa maning pundok? Grupo. Tama? So ang mga magtotoo dunay grupo. Amen. So grupo ta. Ang pundok sa mga magtotoo nagkahiusa. Imong makit-an diha nagkahiusa. Ang tanan mayong nagkahiusa. Nagkahiusa sa hunahuna og sa kasing-kasing pagbati. Mao bitaw nang ang imong magtotoo malipayon, malipay sad ka. Pero kung ang imong igsuon nga magtotoo, maguol, murag maguol sad ka. Lahi man tong naatas kalibutan kung makakitag taong naguol, ingnon ra guol-guol man ka. Iangin man kunimo, di ba? Pero magtotoo na taon niya, maguol na siya, na say problema, murag magproblema pug ka oy. Tama no, mubati ka. Pero wala pa kas Ginoo, tinuod ka nga dili magtotoo, nya na ay tao dihang magtotoo. Unya ikaw nagpatutuo ra di ay, mahilasan ka nganong naguol na. So diha maklaro mga kigsunan, ang tinuod nga magtotoo nagkahiusa sa nauna o kasing-kasing. Og wala kanilay miingon nga siya ray tagiya sa iyang kabtangan kun dili silang tanan nagambitay sa tanan nga mga butang nga ilang gihuptan. The word nag-inambitay, nagtinabangay. Ang kusog na anato gikan sa Dios, nag-inambitay ta. Buti pasabot nagtinabangay mo bitaw nang giingon sa Biblia, ang tanang mga mensahe sa Dios, even sa New Testament, labi na sa New Testament, walay laing gidasig sa Ginoo usab ngadto sa mga magtotoo pagtinabangay. Kaya nga naman, kung magtinabangay ta sa tanang sitwasyon sa atong kinabuhi, ilhanan ni nga magtotoo ta. Og ang tanang mga magtotoo makasinati gayud sa pagkabanhaw nga gihimo ni Jesus human siya mamatay. Mao nang diha sa Hebreo, last nga bersikulo, Hebreo 13 kapitulo 16. Kamoy basa. Mas maayo nga kamoy basa or kaha magdungan ta sa pagbasa. Kaya tong oras alas 12:02 naman. Hebreo 13:16. Sige, dungan tas pagbasa. Ayaw kalimot pagbuhat og maayo og pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Ginoo. Dunay pastor nga niagi diri nag Bible study siya dito sa Malaigang. Kay doon na may mga Christian na diha, iyang Bible study ha, dugay na kuno kain ng mga Christian diha. Ya naghilom-hilom ra. Unya iyang giduaw dito, unya gitudluan kuno sa iyang Bible studyhan nga dili po to Christian. Gidawat kuno sa Ginoo, siya palaupono na lang kuno to. Iya kong gihapit dire. Kay gitudluan siya nga doon na kuno pastor dire. Ako mo iyang gitudlo. Hanihapit sa dire. Nag-ila-ilahanay me nasa sa Alcoy. Nya dako pud ang ilang organisasyon, daghan po kay sila. Unya ingon siya nga akong gisurvey kung wala bay pastor diri nga nagatiman. Unya naa naman di ay dili na lang ko pod mosuhod. Kay nga naman moadto ko sa mga lugar nga wa pay pastor nga nagatiman. Kay mas maayo man gyud nga anang tanang tawo makadungog samtang di pa mobalik si Jesus. Munang bless kayo kang nakadungog kag pulong ni Lord. Amen. So mensahe sa tinod nga pagkabanhaw naghatag nagkasiguruhan, asyuran nga kita dunggon sa amahan. Ngano man buhi si Jesus, dili sa sama sa mga nangamatay nga wa mabanhaw.
Si Jesus lamang ang nabuhi. Siya lamang ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Mao na nga kung mugampo tas amahan, gamita ang ngalan ni Jesus. Ayaw na gamit og mga ngalan nga wa pa mabanhaw. Tama? Basi og gamit ka ng mga ngalan nga wa pa mabanhaw. Piki na siya. Kung imong lantawon ang Biblia, maubitaw nang ang mga apostoles, kung magampo sila, wa gyud siya magampo nga amahan namo sa ngalan ni Moses. Anara ba daytay Moses? Sa ngalan ni Abraham. O wala sila magampo ni Abraham, wala sila magampo ni Moses. Wala po sila magampo sa ngalan ni Jesus atong panahon na kay wala pa man po magpakatao si Jesus. Karon naa naman si Jesus, buhi siya, nabanhaw siya. Ingna imong tapad, ayaw na pagpuyo sa kangit-ngit. O niya, ayaw na pagbuhat og dautan. Kay maunay kinabuhig kahimtang sa tinuod nga nagtuo ni Jesus Christ. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami nga imo kaming gihatagag mensahe aron kami makasabot, makakat-on unsay rason nganong nabanhaw ka. Nganong nabanhaw ang among Ginoo. Amahan Dios nga makagagahom. Salamat sa kasiguruhan nga sa panahon nga kami mangayog tabang, magdaig, magpasidungog, maghalad, magpasalamat kanimo, dili gayod mahimong kawang kay kini moabot man diha sa imong gingharian. Bless kino matag usa nga ang among nakatunan og nadunggan karon amo gayning i-apply. In Jesus name, amen. Tupakpakan ang Dios og adto ta sa sunod nga hugna. Amen. Dalaygon ang pulong sa Dios nga gipaabot sa matag usa kanato. Na bless ba ang tanan? Amen. Thank you, Lord. So ato tas paghatag og tithes and offering, naingon diha, dad-a ang tibuok nga ikanapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. Sulay ako ug makita ninyo nga abrihan ko ang tambuanan sa langit ug ibuko ko kaninyo sa madagayaon gayud nga mga panalangin. Malakyas 3:10. Magmatinod ano sa paghatag sa ikanapulo mga halal buhaton ta kini buhaton ta kini hatag aron pagahatagan sikreto kini sa panalangin ug maabli ang tapuanan sa langit. Igabubo ang madalayaw panalangin. Buhaton ta kini, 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 uban sa kalipan. Sa ato tayo pagpamarog mga igsuon ko sa Ginoo ug atong ibayaw ang atong tuong kamot. Yeah. Ato tayo mga pagampo. Labing gamahanan nga mo nga Dios na ining sayo sa kautuhon. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga imong gipaabot sa matag usa ka namo, Lord God. Nga kato nga pulong o Dios, dili kato namo malimtan amahan, kanunay to namo itisok sa among kasing-kasing ug hunahuna amahan nga amo kato mahinumduman kanunay sa tibuok namo kinabuhi, Lord Jesus. Salamat sa Ginoo sa imong alagad amahan nga imong gigamit o Dios sa pagpasabot sa matag usa ka namo, Lord Jesus. Salamat God bisan pa sa kanang tithes and offering nga anaa sa among atubangan amahan. Ikaw o Dios maga-bless amahan bisan pa Ginoo sa nagtunol amahan. Ikaw o Dios nasayod o Dios nga asa sila nagkuha niini amahan, manegosyo man amahan, manaaman sa uma,
sa tanan Ginoo nga diin mi nagkuha ni ini mao among gihalad kana kanimo. Ikaw ang Dios maga-bless amahan. Ikaw o Dios magapalos o Dios sa mga pinilo-pilo nga mga panalangin amahan. Panalangin o Dios nga ni walay kabutangan Lord Jesus, kay kung matinud-anon kami Lord God sa paghalad diha kanimo Lord God, ingon ang imong pulong amahan nga ikaw ang Dios magapalos Ginoo. Ang paghatag Ginoo diha sa imuha amahan mao kani sekreto sa panalangin amahan nga dili kami makabsan Ginoo sa among mga kikinahanglan o Dios. O Lord, gamiton kini amahan ni maong salipaanong bahin Lord God alang sa pagpalapad o Dios sa imong ministry nga gamitan ni Lord God bisan pa sa pagpadayon Lord God sa pagsabwag Lord sa imong pulong Ginoo nga dako kay ni kagamitan Lord ang salipianon nga bahin o Dios. Amo kining gipasalamatan, gipasidunggan kanimo lang sa pangalan ng Jesus. Amen. Ya ato tas mga lingkod ta sa makajot, mga igsuon ko sa Ginoo ug ato tas mga pagpahibalo. Ang mo special number karong Domingo kay ang De Villares family. Nya ang mo presider kay si Sis Eden. Wala man siya karon pero ako ra ning ikuan sa group chat. Nya ang mo testimony kay si Tia Rita. Nya ang mo scripture reading kay si Cindy. Wala po sila pero bakasyon man. Wala ubay-ubay man ang wala nato kay kanilaging walay klase nya bakasyon po ng uban nya relaxed po sila ba panagsa nya akong ihatag ang dugang pagpahibalo ni Pastor Gideon. Akong pahibalo nga wa ta kadagya atong Biyernes kay wala kaabot ang materyales kay nibalibad ang mo deliver kay kulang sila og tao niya Huwebes ug Biyernes wala pud sila able. Muna nga kagahapon gihatod nila ang simento og ang kanang kabilya og kang balas para na diri sa atong atubangan para mahumanan ning file sa ato ang halublak. O ato na siyang sabutan karon kung unsang adlaw ta magdagyaw ana. O niya dili na to kalimtan sa panahon nga naatay pagtinabangay halad na siya nga malipay ang Dios. Ayaw kalimti ang Hebreo 13:16. Ayaw kalimot pagbuhat og maayo o niya pagtinabangay kay maunay mga halad nga malipay ang Dios. Sa dihang malipay ang Dios sa panahon nga manginahanglan ta ibin sa wa paganita mangayo gihatag nas Ginoo. Una nga lahi gyud kayo ang kahimtang sa umalabot no ang kahimtang sa tao sa umalabot ni adtong mga taong na ay kakugi. Mao ginay akong nasinatian sa akong kinabuhi. So magsabot ta karon kung unsang adlaw ta magdagyaw para mahumanan na siya kay naa naman na tubo nga gipalit. Kamuray akong agdon. Unsang adlaw? Merkoles. Kamo gaw. Merkoles lang. Sige, Merkoles. Uni ako sa gipahibalo kay gidadaan man ko og kanang sample sa fine sand. Unya nindot man kaayo ang gi fine sand nila karon dili pareha atong pagtukod og balay nga maglisod ang kuag panday kanang finishing. Muna nga ning palit mi gahapon og fine sand amo na nang gibayra na apay kuan ana katunga ana i-deliver nila ugma nakabayad ta og 10,000 ato pakpakan ang Dios sa fine sand ra na. Unya paghuman ang nagdimpot ako ang i-request ang ako ang estudyante sa una katong nagwali dire sila'y mutabang natog pinising kay ato ning pinisingan unya ato nang siradan para paghuman nagpinising ari na putas flooring inana no gitagbo ra gyud sa Ginoo ang ato ang gikinahanglan tungod na kay ang saad sa Ginoo mao ni sa panahon nga matinud-anon ka labaw nga matinud-anon ang Dios sa imuha. Amen. Nya karong Miyerkules dagyaw nato unya
pagkahuman og kuan ana mao nang pinising na, pag humag pinising flooring na sad, sige ra gyud tag daig sa Dios, sige ra gyud tag pasalamat sa Ginoo kay ang Dios ra gyud mo'y mutagbo nining tanan. Nya ang ato apong halad dire mao po nay atong gamiton. Amen. Mo nang i-bless sa Ginoo ang mga tao nga minghalad niya. Ayaw gyud kalimti ang panultihon kapitulo 3 bersikulo 9 og 10. Ang sa gingon diha nga halari ang Dios og pinakamaayon nga halad kay ang imong panudlanan dili gayud kabsan sa panalangin. Panudlanan sa pagkaon, panudlanan sa imong panalapi, dili gyud na kabsan. Mo na niingon si Solomon, dili makalabaw ang kakugi kaysa taong gipanalanginan sa Ginoo. Bisag saon og kugi sa tao, wa ganay panalangin, mahubas ra dayon, mawagtang dayon. Pero katong tao nga gipanalanginan sa Dios, gamay ra nga kugi, di gyud na mahubsan. Amen. Muna nga salamat sa Ginoo sa Miyerkules, magkuang-kuan ta, dagyaw ta diri unya mag-ihaw tag manok kay katong ako ang gamayng manok, ako tong ihawon kay kuaning di ko ganahan anang gamayng manok unya dako ra ba kag kaon. Magsige ra bag pangupa atong ako ang mga kumusanay gyud ning gagmay na akong manok. Nya niingon ra ba akong anak ay naihawa pa kay watay gamayng manok. Ingon po ko nga mangita tagdag kong manok, ayaw nang gamayng manok. So mana nga mag-ihaw ta karong Miyerkules para pod nato. Nya gihangyo po nako katong magluluto para pod naa po may kuan kanang kaming magtrabaho. Sige po mi panglili, sige po mi og kanang kuan simot-simot o luto na. Kung naana ka ni humot, mupaspas man mi. Anak na siya. So ato tas pagpanindog, atong pasalamatan ng Dios, atong ibaya atong makamot ngadto sa Ginoo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa kalampusan. Salamat Lord sa imong mga pulong nga padayon nimong gipanalangin sa matag usa nga aming dawat mintuo sa imong mga mensahe karon. Salamat o Dios nga dunay may kasiguruhan nga ang panalangin nga imong giandam, mga saad nga imong gipaabot kanamo amo gayong maangkog mabatunan. Salamat o Dios nga imo na sab kaming gi-bless karon hangtod sa sunod na pong Domingo og sa mga adlaw nga imong giandam alang kanamo. Amo gayong dawaton, amo gayong tuuhan nga ang tanang panalangin nga imong giandam kanamo, amo gayong mabatunan. I-bless Ginoo matag usa imong mga saad nga kami imong proteksyonan og imong bantayan, amo kining tuuhan nga among mabati sa tibok semana nga imong idugang sa mga kinabuhi. I-bless ang matag usa nga ako mga kaigsuonan nga nakaron, maingon man sa tanang matinud-anon nga mga kaigsuonan nga nagsunod sa programang ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa Facebook Live. I declare in Jesus name moabot ngadto kanila ang pabor pinasing panalangin nga imong giandam. Gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Amahan among klimon ang kadaugag panalangin. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus ug gugma sa Dios Amahan sa pagigiusa sa balang Espiritu karon og hangtod sa pag-abot ni Jesus. In Jesus name, amen. Amen. Lamano imong tapad ing nang gipanalaginan kas Ginoo. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo, lamano sa kalipay. Karong kuan pahibalo di ay wala sa tay klase ron sa mga youth kay wala dire ang mga yang people kasagaran. Pipila lang kay bakasyon man. God bless, salamat sa Ginoo sa iyang pagpanalangin. Og happy Sunday sa tanan. God bless. See you sa atong live kagabi wala may ka-live kay dito mi sa lungsod. Nami gipalit nya gabi na kayo mi ni hapon na mi kayo ni Logsong kay grabe inita na. Grabe gyud inita. Nya dili man ako kaya kung init. Muna nga hapon na mi na Logsong nya gabi mi na uli wa na ko ka-live. Live ta balik no. Ugma or kahaon yang gabi kung okay. Live da. Ingon, Pastor Gideon, ingon, ang Diyos magpanalangin. God bless!